call me mubo ako galipay, pero sa pagkakaroon nalipay na ko nga. Na ako'y makumot-kumot luyo sa akong kalaay. Syadang. Syadang. Muna hinungdan nga, nilagom akong kamot. Nalingaw ko ang kumot-kumot ani, kumot-kumot human akong gi-open ang dryer. Nya ang dryer gatuyok pa akong gisulod akong kamot kay nalingaw ko ani. O kabantay nga kuan. Nilagod sa akong naunagod nga akong gisulod akong kamot. Human nilagom ang kuko. Tapos namaga yung yung ugat. Tingnan mo, naglabas na kasi nasira ako. May na lang, naimakumot. Bitaw, lamig kay siya himuon, inig ka nang nanggigil ka. Nang maritis ni mo. Imagine nga iyang naong imong gikumot-kumot. Nadugay kay nakuha na lang. Nagisi ni buto. Sige, imagine nga. Si Maritis to, nang tawa. Guba, oy. Unsa lang kang naong imo kumot-kumuton, guba gid guro. Ang di mang Maritis. Aron way guba. Basig basta papangi guba. Ang ganda ba kasi ba? Nakakita na kayo nung nung itlog nung nung itlog nung palaka, yung pink. Tingnan mo. Parang tanga kausap ang talat buwan. Hintay ng meron sa gitna ng kawalan. Natutong lumipad kahit pagod at sugatan.